Atong hisgutan karon ang bahin sa bunyag. Ug unsay katarungan nga atong bunyagan ang mga kabataan sa atong simbahang Katoliko. Kay doon na rabay ginaingon sa uban nga nganong bunyagan man ang bata, nga ang bata wala pa may sala. Kay diha sa San Marcos 1:4 nagingon man, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug pagpabunyag aron kamo pasayloon sa Dios. So nining pagiha, ang bata dili pa makahinulsol silang mga sala ug wala pa pud sila'y mga sala ang mga kabataan. So nining pagiha, ang bata wala pa siya'y personal nga sala. Unsa man ang naa sa bata, ang gitawag natog sala nga panulundon or original sin. So unsang gining original sin? Matud pa sa atong Catechism for Filipino Catholic 1601 nagingon nga is a sinful condition or state consists essentially in the privation of sanctifying grace. Nga nagpasabot nga ang bata naanas pagkahinikawan sa sanctifying grace or grasyang pagkabalaan. Aron masabtan gyud nato pag-ayo, atong hisgutan ang orihinal nga kahimtang sa tao or original state of man. Nga ang tao sa wala pa siya makasala, niya siya nga si Adan ug si Eva, ana siya sa kahimtang sa mga gasa nga gihatag sa Dios. So mao kini ang iyang kahimtang sa unang tao or original state of man, nga naa siya sa sanctifying grace kun gasas pagkabalaan, yun man naa siya sa freedom from irregular desire, na wala unta siya malisya, yun man naa siya sa bodily immortality nga dili unta siya mamatay, yun man naa siya sa freedom from suffering nga dili unta batiog kasakit or pagantos. Ug mao sa dihang nakasala na siya dan og iba, nawagtang na kining mga gasaha sa tao. So kining gasaha dili lamang unta para niya dan og iba, kundi alang sa tanan niyang kaliwatan. So mao nga ang tanan nga kaliwatan naepektuhan nini ug nawagtangan nining mga gasaha. Ug mao kini ang gisgutan diha sa Roma 5:12 nga nagingon nga nakasulod ang sala dinhi sa kalibutan pinaagi sa katawo ug nagdala kinig kamatayon, ug ang tanang tawo nagamhanas kamatayon kay nakasala ang tanan. Mao na nagingon po diha sa Salmo 51:5 nga sukad ako gipanamkon makasasala na akong daan. Ug mao kini ang atong kahimtang or condition or state karon nga kita mga matay na ug kita magantos na o na nay kasakitan ug kita wala nay sanctifying grace. So mao kini ang gihisgutan sa Catechism for Filipino Catholic 1601 nga ang pagka-deprive nato sa sanctifying grace. So mao nga ang gitawag natong original sin, sala siya nga dili pinaagi og buhat. Unsa man siya nga klase nga sala nga ang pagkawala nay sanctifying grace. Mao na nag-iingon diha sa atong Catechism of the Catholic Church sa 404 nga nagingon, it is a sin contracted and not committed, a state and not an act. So nagpasabot kini nga ang kining pagkahinikawan nato sa mga gasa nga nadawat ni dan og iba, lakip na ang sanctifying grace, nag-originate kini, nagsukad kini sa pagbuhat og sala ni Adan ug ni Eva. Meaning ang buhat nga sala ni Adan ug ni Eva naghatag og epekto natong tanan nga nawagtangan sa maong gasa. Nakapanunod kitang tanan niini ang pagkahinikawan sa maong pagkawala na sanctifying grace o guban nga mga gasa sama sa pagkadili unta mamatay. So mo na nga gitawag siya original sin, meaning kini siya nag-originate ngadto sa pagkasala ni Adan ug ni Eva ug kitang tanan nawagtangan nining gasaha. Ug aron mahugasan siya sa sala nga gitawag og sala nga panulundon, meaning aron mabalik ang sanctifying grace, mao nang ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod sa sakramento sa bunyag. Ug mao ni karon nga maghugas ang bunyag sa sala sa tao. Ang original sin ug ang personal sin kung dako na ang tao. So mo na kakinahanglanon ang bunyag
Mao na nga mabalik ang yang sanctifying grace pinaagi ni ining sakramento sa bunyag. Ug tungod nini wala may makakita sa Dios kung walay pagkabalaan. Sumala sa Hebrehanon 12:14, mao na nga ang atong Ginoong Hesukristo nagmando nga ningon siya sa San Mateo 28:19-20, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tungod kay diha sa sakramento sa bunyag mapapas ang atong sala aron kita makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Kay ningon siya sa San Juan 3:3 ngadto sa 6, gawas ang tao mataw pag-usab pinagi sa tubig ug espiritu siya makasulod sa gingharian sa langit. Mao na ang katarungan nganong atong bunyagan ang mga kabataan. Ug tungod nini ang Dios migamit siya og sensible sign or outward sacred sign nga tubig aron pagpasabot nga ang tao nahugasan na siya sa sala, meaning nabalik na ang sanctifying grace nga nagpasabot kini nga ana ang presensya sa Dios during sa celebration nga mao siya ang tinubdan sa Gresya sumala so ng Pedro 5:10. Sumao kini ang katarungan nganong bunyagan ang mga kabataan sa simbahang Katoliko kay walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Kay ang bunyag mao man ang paagi sa pagbalik sa maong grasyas pagkabalaan.